mga bossing. So karon nga adlaw mga boss, ang atong trabaho is isa ka Rusy KRY. KRY boss no. 200 all the way from Cagayan. Gidayo ta sa atong bossing dire boss. Salamat kasi sa pagdayo boss. Gidayo ta dire sa glayo ang atong shop mga bossing, gidayo ta. So mo na atong patisuyan karon mga bossing no. Medyo pa man napisikan na mo sang lamusan sa kamay para limpyo siya pagtira karon. So ubanin ninyo mga boss, mga itong patisuyan karon. Tara! Muna yung final result mga boss, gitrabaho naman ni Gieboy karon nga adlaw nga isa ka Rusy KRY 200 with Red Bull customized decals, design requested by our client mga bossing. So if you like our video mga boss, don't forget to subscribe sa atong YouTube channel Gieboy Stickers and Design. I-click ang notification bell para updated mo sa atong mga upcoming videos. Stay safe always mga bossing. God bless and bye bye.